gitahasan ko ni Mr. nga pa magama ko ng katri guys diri sa gawas. Kay ang tinuod guys hilot ng gudto. Yun ay magpahilot na mo guys kaya ato sa among kwarto hiluton mo nang yun si Mr. nga pinala magama ko ng katri nga diri sa gawas kay dili man maayo ang mga pasyente ipon dito sa kwarto na mo. Ang ideya na mo guys ara diri sa gawas tuubon kay manuob man pud tuob ug hilot ang trabaho panagsa guys na sideline karon kuno pud panington ko ning ako ang lawas kay wala kuno singot mo agi sa kung lawas man ang iya kong gitahasan nga magama jud katri sa gawas. Sugot naman po ko guys kay iya man makabubuton di mo siya muangay ng kung sa'yo kasud sa among kwarto mo na nga alang-alang man pug ari sa among sala pahigda ang may katre di adto sa among kwarto hiluton mo ni nga nisugot naman pug ko ani guys kay yat pug ko og dili kapuyon gitagaan pug ko niya og mga materialis guys. Gitan-aw po niya tingali og makamabata pug dili basta kay mo ni yang tugo na ho guys nga magagama jud og katra ing gawas. Isa dili ka mao guys wag ni maog jud. Ngoy gabas mo na. Sugo ko pa. Si papa mando ani. Lagi paputol ni dyan. Mitunog ba mo taw ka? Di, ano lagi dahat yan eh. Ingnas papa. Medyo ni taas ang tingog ni Alex guys kay gatuo siya og gabuot-buot ra pug ko og kuha sa iyahang materialis kay nagkompetensya ko atong iyahang trabaho guys kay gitrabaho magog pambot unya daghang gud mga reject di nangay ko siyang papa ani guys wa man siya magtuog nakapananghid ko mo nang gibuyag ko niya kay basig kuno wa na siya gamiton sa iyahang sakayan. Mao na nga awan po ko hadlok guys kay si Mr. naman niingon nga gamiton to. Mao lagi magmamao la mataani kay aron ta tigayon. Aga sino na akong singot ani guys. Kurang usa ani kay si Mr. ani guys naman man lisod man po og mag-agad-agad ko ni Mr. guys og kang di po ta maglihok-lihok kasi Mr. lagi arang bisiha pag uli po niya ka mamanday guys magpanday na po siya sa sakayan ni Alex mao na nga busy kayo ang iyahang panahon di na halos ni makuan sa among panimalay guys mo nang ako na lang may mag-ajum-ajum ani kay abuyagon lagi tawag dili mao. Di man po ninyong finalize guys kanang maintainer lang gupod ni. Basta kana ay katri sa gawas nga kalingkuran sa mga tao. Ni uli na di si Mr. Ikan siya ang trabaho alas 12 naman tingali alas 11 sa adlaw. Di aw paniod to na guys wa pagajug ko ka porma ayad nga ako manggipanglangkat ag mga tabla pa guys nangitanaw si Mr. No problem ko no. Sukod-sukod po tanig dili mao guys baw.
Wa na yung metrosa ini, dupa-dupa na laman eh, kay ana sait-sait. Kay wa man tayo mga gamit ani guys, kay wa gani kay martilyo ani sarang dangaw ang po, ang galisod kog duk-duk. Manang si Berto, tuwa dito tanan ang mga martilyo niya guys, kay namanday man. Ang mga bata po'y kuyog niya diadto. Wa po'y mga martilyo, so ang mga martilyo ni gidala po dito sa ilang mga pandayanan. Giporma daan ako guys. Ang gisukod ag unsay gilap don, gitas-on. Lamad ang giporma daan karon di ko maglisod. Ala pukpok hakotod mahima la bukbuk pukpok. Tanaw martilyo kinalo yan. Imbes kay sakit pa ni atong ngipon, abagan pa po natog pangusog guys. Murag under yun ang sakit sa ngipon. Kaya ang martilyo cute kaayo Mura po og pandayng tinuoray guys, o tanawa. Sukod-sukod kunuhay lagi. Wabay gatudlo na ko ani guys, tanaw-tanaw man ko ani unsaon pagbadlis-badlis ana pagsukod-sukod. Gabalay-balay ra gud ni kibali guys. Dok-dok na po sa martilyong usarang tukaw mao lagi guys, abagan dyan ni mo pangusog kay nubo raman ang iyang po sa martilyo. Mo na nga mangusog po ta pag duk-duk ani. Pila na may sugilanon guys, nahuman na jud. Nahuman na natog taod ang katri guys. O ni siya. Gikurtinahan na nay guys, gapalit-palit papug hangin Nahuman rin taon sa wain tay alamag. Nahuman na jud guys, kalawis Ginoo. Pila ra may sugilano nahuman ra jud. Doon na natay higdaanan guys nga hilutanan. Okay sa tong ganahan guys, magpahilot. Atong tistingan. Nahuman gihapon among trabaho.